Dagko mang bunga diri. Tanawa ning mga kurkungho diri kay pabaklayon gyud ta ning bukid diri tuwa dito safe gyud ni sila ron. Bantay lang gyud ni sila. Ikaw tagiya di ikaw jud survey. Una dito mo lang gayatay lang ni mga tawhanan ni oh. Ipabaklay wag gyud tagtuda. Ikaw tagiya. Hoy man to ni magisira binuangan tong akong butang to. Sila isa. Ikaw tagiya di diri ka. Hala, tanawa, baktason to dito. Ladahan, Ginoo Maria. Kamatay. Sus, Ginoo. Asa na ang baklik? Sila ra. Hoy, Roger. Ayaw na lang taon magsaka mo. Balik pa si Roger diha. Sige lang, kay mag-agwantam nagbaktas. Uy, Ginoo Maria. Okay naman basta walay halas. Murag kaduha pa na ako ning baktas diri sa pagpalit o sa pagkaron. Kamatay. Sa una ni baktas ni diri nagpalit ani. Hoy karon Ginoo ko kalayo bare. Ha? Dayon halublak na. Unsa man kung kahoy natay kahoy makuha. Nang maputulay kay aron nang lubi mo dito yung pamunga dito. Sige. Puhon. Sunod ko pras. Igo maka lantang ta. Ha? Katugal ko anya dito lang nang putol tong ilaha kay buong lubi lagi di mamunga. Mao ba mauday na. Nga. Ang mga lubi na ikahoy. May punang naikawayan ta kuan kay bisag mahal nagbuhis. Tungod man gud na sa kaning kuan. Gamitono nato. Oh. Dito kuan to. Kuan to kay lubion dao pang. Sige puhon. Uy, Ginoo to araw. Simbak ko ka. Ay, Krisni. Ha? Krisni. Utob na lubot. Ano la kon sa napasay ko